dagan ka, bunal. Ikaw kuno'y bunalan. Di ka mo dagan. Good morning mga ga, another day, another life, another blessing na sa tutong tanan. Karon ang ika 35 nga adlaw sa ato ang 100 day running challenge. Kahibaw ba kaga nga based sa research, bisan pag overweight ka, naa kay hypertension, taas imong sugar, pero mag-exercise ka kada adlaw, ma-outlive to nimong mga tao nga normal ang timbang, unya wala ato mga sakita nga dili mag-exercise. Unya kung manigarilyo sad ka, moinom, pero mag-exercise ka kada adlaw, ma-outlive sad to nimong mga tao nga walay bisyo nga dili mag-exercise. So unsa pa may gipaabot nimo dihaga? Dagan na ta. Tana, let's go. Asa na yung brara? Dito sa ito diri. Karon unta mga ga. Apel ta ko panran sa bugo. Atong testingan unta atong gipraktisan kada adlaw. Pero abot man kog buluon og pinakalit. So mao to. Wala ko kadagan. Maunta ni siya nga panran mga ga. Kani nga panran. Pero samanta man nang ginabuhi man ta. So siguro di pa jud ta padagan og panran. Papraktison sa tagmayo. Sa katong mga nanagan sa panran sa bugo, good luck and God bless sa inyong tanan. Padayon, dagan ka, bunal. Ikaw kuno'y bunalan. Di ka mo dagan. Aw dagan oy. Na, mungka di maobag itong straba ron. Nawawa ang signal diri. Pero padayon na ta. Dahan nga dago sa kanan diri mga ga. Delikad sa matapsingan. Dili lang ruta ko tuboy. Balik ta lagi. Muram tagikan libangan ni mga ga. Padayon lang. Sagaw na. Gani ha. Saga. Karon buksong. Ugong na pod. Kita mo nang nas muluyo ga. Nakirius ko ba? Og unsa na diha? Ato na sa kaon, pero munta na sa taog. Pwede na sa kaon diha. Medyo dul pa to na dagan mga ga. So, tuig sa tadiri, ilang plaza. Munta ya. Tuig sa tadiri no. Mga kaupat guro ka tuyok. Kahit sana. Last na tuyok mga ga. Sakto na to mga ga. Uli na ta. Ay, hindi na pa uli. Ayaw pa itong bugo. Ato na sa ato ang gistihan dahi. Pinislay na. Kung overweight ka, nakagipamati, nakay bisyo, mainom ka, musigarilyo ka, exercise lang gihapon ta mga ga. Kung mahimo, dagan. Hindi madagdagan, lakaw. Hangtod sa sunod di gayon mga ga. Hangtod sa sunod na itong dagan. Padayon mo sa pagsuporta. Ganoy TV, Anoy out. See you!